May adlaw mga igsuon higala ug amigo diha ni Kristo Jesus, karong adlaw magapadayon kita sa katapusang parte ning atong pagtulunan na akong gipanguluhan, The Spiritual Anatomy of Apostasy, ang espiritual na anatomiya sa apostasya. Ug anaa kita karon sa ikawalong parte ning atong pagtulunan, mao na ni ang kinalasan na yugto. Akong panghinaot no sa pipila ka yugto na inyong pagsunod ning atong pagtulunan, daghan-daghan na jud intawon mong nasabtan mahitungod sa apostasya ug dili na mo basta-basta mo pasagad sa inyong pagtuo kung dili magapadayon kita sa pagpursigi sa pagkinabuhi sa pagtuo na naay kahadlok ug pagkurog. Balikon nako ha, pagkinabuhi na naay kahadlok ug pagkurog. Ako ni siyang hisgutan unya pagmaayo. Apan usa ta magsugod, nagpahinumdom lang ko ha, kadtong karon pa lang nakadungog sa akong wali, palihog kog adto sa akong YouTube channel, ubos sa ngalan Mile7, MYLC7, aron didto ninyo mapaminaw ang part 1 hangtod sa part 7 ning atong pagtulunan karon para inyo pong mas masabtan ang atong gisgutan. Dugang pa, ana pa ko'y uban pang mga sermon didto na inyong mapamati. Dili ta magdugay, ato dayong reviewhon ang mga nilabay natong natun-an. Una sa tanan, balikon nato ang pangutana. Ngano tuod kinahanglan man jud magtuon mahitungod sa apostasya? Why study apostasy? Kaning apostasya usani ka tinuyo na pagsalikway kang Kristo ug sa iyang kamatuoran nga sagad gihulagway nga usa ka pagtalikod ug pagrebilde batok sa ebanghelyo. Unsa ganito ang mga rason? Una, to understand the nature of true faith, aron masabtan ang kinaihan sa tinuod nga pagtuo. Ikaduha, to examine our faith, sa pagsusi sa atong pagtuo. Ikatulo, to walk by faith through God's grace, ang paglakaw sa pagtuo pinaagi sa grasya sa Dios. Ikaapat, to guard against deception, aron magbantay batok sa panlimbong. Ikalima, to remain steadfast in the love of God, aron magpabiling ligon sa gugma sa Dios. Ikaunom, to be vigilant against greed, aron magmabinantayon batok sa kahakog. Ikapito, to guard our hearts more carefully against pride, aron mabantayan pag-ayo ang atong mga kasing-kasing batok sa garbo. Ikawalo, to expose unbelief as the root of apostasy, aron ibutyag ang pagkawalay pagtuo ingon nga gamot sa apostasya. Ikasiyam, to heed biblical warnings, pagpamati sa mga pasidaan sa Biblia. Ikanapulo, to strengthen faith and perseverance, pagpalig-on sa pagtuo ug paglahutay. Ika-11, to cultivate fear of the Lord in our hearts, sa pag-ugmad sa kahadlok sa Ginoo diha sa atong mga kasing-kasing. Asa gani nato ni makita kaning pagkinabuhi na naay kahadlok ug pagkurog? Kini makita nato sa Philippians chapter 2 verse 12. Atong basahon sa in English, work out your own salvation with fear and trembling. Patrabahuon kuno nato ang atong kaluwasan. Take note, dili ni trabahui, kundi patrabahuon nato ang atong kaluwasan na naay kahadlok ug pagkurog. Ato na ni siyang gituki sa nilabay, no? Pero ako gyapong gibalik paghisgot kay labihan kay ni kay importante na ato jung masabtan, wala ta gibutang aning kalibutana sa aksidente. Naakitay katuyuan sa atong pagkamugna, wala ka mataw aron maglipay-lipay lamang sa pagtuman sa imong gusto. Dili na siya mao. Anaakitay dakong tulubagon kung giunsa nato pagkinabuhi ang atong kinabuhi diri sa yuta.
moabot ang panahon na kitang tanan moatubang sa atong mangbubuhat. Kini makita sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10a atong basahon. Kay kitang tanan kinahanglan moatubang sa hukmanan ni Kristo. Klaro kay ha? Kung kita tanan moatubang sa hukmanan, unsay pasabot ni ana? Karon pa lang pagkat-on mo og pagkinabuhi og pagkurog sa pagsunod sa iyang sugo diha kanato tungod niini ang pagtuon sa apostasiya makahimo nato og unsa mauni ang ikadusi na rason ug mag-focus ko ni ani no. It encourages us to live a holy life. Kini nagdasig kanato sa pagpuyo sa usa ka balaan na kinabuhi. Dili ta magkinabuhi na dili magbantay. Bantayan jud nato ang atong kagalingon sa pagsunod hingpit sa iyang pulong. Nganuman kay bisan sa matag pulong nanigawas sa atong baba kita manubag. Bisan sa matag hunahuna, husgahan intawon ta. Unsa pa kaha ang aktwal na atong buhat. Paminaw mo ha? Di ba magbantay man ta na dili ta makasupak sa balaod sa nasod kay hadlok ta na mapriso. Apan ngano man nakulang man ta og kahadlok og pagkurog sa prisuhan didto sa impyerno nagiandam sa mga demonyo. Hadlok ta mapriso sa yuta apan wala tay kahadlok mapriso sa impyerno. Wala ba mo kasabot? Nakabalo ba mo na kung maghunahuna ka og daotan sa imong isig kataw, dili ka mapriso diri sa yuta? Apan sa husgado didto sa langit sa hunahuna palang pagahusgahan na ka. Ningon si Kristo, mo niyang gisulti ha, mitanaw palang ka sa babay na naay kaibog, lust. Ang silot ni ana sa langit kay adultery, pagpanapaw na. Sa yuta dili ka mapriso sa hunahuna palang. Apan sa langit gilangkit na kana nasala sama sa adultery, pagpanapaw, gihusgahan ka na sa tinguha palang sa imong kasing-kasing. Ang imong tinguha nakahimo ka og malaway na butang batok anang babayhana. Wala nimo buhata tungod kay wala ka tagaig oportunidad. Apan kung matagaan pa lang kag sa sitwasyon na makahimo kag buhat sa imong daotang tuyo, imo ka nang pagabuhaton. Busa ang langit nagahusga sa sala kana na pagpanapaw. Kung sa Old Testament kanang sala na pagpanapaw kay batuhon ka hantod ka mamatay. Sa langit kay sunugon ka sa walay undang. Ang Ginoo nagahusga sa matag hunahuna. Unsa pa kaha ang aktwal na buhat. Nganuman tungod kay atong buhat nagasugod ka na sa hunahuna. Ang batasan sa panggawas pwede nimo mabuhat. Mayo ka mo tabang, may kamuhatag mo respeto, apan kining tanan buhat na mahimong sad sa daghang mga tao. Daghang maayong mga buutan pud daghang bayong budhis, mungha ug bisan pagana mga atheist kani mga tao na dili mo to Ginoo. Daghang mga maayong tao ni ana nila. Maayo og batasan apan dili lamang batasan ang gipangita sa Dios kung dili pagkabalaan. Ang pagkabalaan nagsugod ka na sa hunahuna, nasama sa hunahuna ni Kristo. Unsa may tinguha sa imong lihok? Unsa may tumong sa imong pagbuhat? Ang imo bang pangunahuna pinalahi ba? Unsay pasabot sa pinalahi? Holy. Pinalahi. But pasabot dili sama sa uban, dili sa tawhanon na pangunahuna. Pasabot ani kay bisan sa akong pangunahuna ang kinaiya na pagkabalaan mao ang nagadiktar sa tanan kong lihok ug buhat. Ang tawag sa pagkabalaan nagsugod pa na sa hunahuna, sa motibo, sa tinguha sa imong kasing-kasing. Dili lang kay buhat nimo balaan, kundi sa imong hunahuna balaan ba ang imong pagunahuna. Gibuhat ba kuni aron mahimaya ang Ginoo o kaha gibuhat kuni aron ingnon ko na maayo? Diha nakita ang kalahian sa balaan na panghunahuna. Maudi ay si John Bunyan, kinsay nakaila ni John Bunyan. Grabe iyang hilak og pagampo nganuman.
tungod sa iyang hugaw na mga damgo. Mingon ka, grabe hapon ana. Wala sa tay kontrol anang damgo Apan ang pangutana mga igsuon, asa man nagikan ang damgo, di ba sa imong panghunahuna? Gikan ka na sa makasasala na kasing-kasing. Nganong nihilak man si John Bunyan, iyang gitanaw, ining ana ang iyang kakukuyaw ug pagkurog na dili makasala sa Ginoo. Gusto niya ang tanan niyang hunahuna, gikuptan ni Kristo bisan pa ang iyang damgo. Gusto niya na bisan sa iyang pagtulog, makahatag siya himaya sa Dios. Magbantay intaunta sa mga pulong na nigawas atong baba na dili ta makasakit. Magbantay intaunta sa atong mga lihok na dili ta makapandol sa uban magtutuo. Tungod lang sa kay wala na tutuyo ang mga lihok. Nay uban musulti na dili sala ang muinom, dili sala ang musigarilyo kay wala kuno maghisgot ang Biblia ni ana. Tinuod, wala nagisgot ang Biblia. Apan mga igsuon, sa dihang imong gitugyan ang imong kinabuhi diha ni Kristo, ang imong lawas dili na naimuha. Ang Diyos na mao ang tag-iya sa imong lawas nan. Pangutan-ay imong kaugalingon, ang paghugaw-hugaw ba sa lawas ni Kristo sama sa panigarilyog pag-inom, dili man na siya sala? Sa imong pag-inom, pangutan-ay imong kaugalingon, nahimaya ba ang Ginoo niini? Sa imong panigarilyo, nahimaya ba ang Ginoo niini? O para sa imong kalipay lamang? Grabe hapon ana, may lik sa imong standard. Paminaw. Dili ko ni siya standard sa Ginoo ni standard. Wala ko maghisgot og kaluwasan na dili ka maluwas ko kay tungod na nigarilyo kag niinom ka. Ang akong gihisgutan ang paglakaw na balaan. Atong paningkamutan diha sa kusog sa Dios aron kita magbantay sa bisan unsa kagamay na sala na naatay kahadlok ug pagkurog. Paminaw. Wala ko nagisgot diri na kinahanglan kita mahimong perpekto sa atong kinabuhi. Walay bisan usa ka nato makahimo og kinabuhi na walay bahid na sala. Si Ginoong Hesukristo lamang ang nag-inusarang makabuhat ni ana. Apan ang akong sulti kung padayon ta nagtugyan diha na naay kahadlok og pagkurog sa pagkinabuhing balaan, makatunta og hinay-hinay na ang butang na sa una atong ginuhuna na atong tanaw dili sala o kahagamay ra na sala diha para sa Ginoo, usa di ay nakadakong sala. Unsay pasabot nako, ayaw paningkamuti, balikon nako, ayaw paningkamuti ang kinaiya na pagkabalaan. Dili paningkamutan? Nga naman, dili kita makausab sa atong kinaiya. Dili ta makasunod sa tanan sugo sa Biblia. Wala tay gahum sa pagsunod, wala tay gahum sa atong kagalingon na makahimo og balaan sa atong kagalingon. Balikon na to, ayaw paningkamuti ang pagkabalaan. Apan, paminaw, ang klarong sulti, paningkamuti ang pagtugyan sa imong kinabuhi sa matag adlaw. Ang imong paningkamutan, ang imong pagtugyan sa imong kinabuhi sa patag adlaw diha sa pagsalig kaniya. Dili si mong kagalingong kusog ang imong pagtugyan pinaagi gihapon sa kusog ni Kristo sa balang espiritu ug imong makita ang kausaban sa hinay-hinay na pagkinabuhing balaan. Ang pasabot nako diri, ang ebanghelyo wala nagatawag na usbon nimo imong kagalingon usa ka makadangop diha ni Kristo. Dako kayo na siya nasayop. Ang ebanghelyo na nagtawag kanimo na duol una ni Kristo. Una ka mausab, dangop una ni Kristo. Balikon nako, walay makausab sa iyang kaugalingon. Ang kausaban na naalamang ni Kristo. Gusto nimong mausab ang imong kanaiya ug mahimong balaan, duol mo ni Kristo pagmaayo aron mausab ang imong kinaiya. Bisag kapila pata mo walihan, hunong na mo sa pagpakasala,
hunong na mo sa pambabayi, hunong na mo sa pagsugal, pangawat, ug pagchismis, pagdaot sa inyong silingan, ug bisan pa sa dautan yung hunahuna, labot na ang inyong mga hugaw na damgo. Pamati, dili ta kausab sa kaugalingon nato. Ang ibanghilyo nagsaad na duol lamang ni Kristo, itugyan sa matag adlaw. Balikon nako, itugyan sa matag adlaw ang inyong kinabuhi. Sa unsang pagtugyan? Pinaagi sa pagampo, pinaagi sa pagpanalangin, matag adlaw kag ampo. Lord, usbataw na kong kinabuhi. Mao ka na, kay ang balaang espiritu lang nagpuyo kanimo na naay gahum sa pagsuusab sa inyong kinaiya, na makatunta sa pagkinabuhi, na naay kahadlok ug pagkurog aron kita mahimong balaan sa pagkinabuhi. Kasagaran mga igsoon, no? Mumatakog sayo usa mo trabaho. Ang akong trabaho kay 8 a.m. sa buntag. Busa mo matakog mga kasagaran jud ana alas 4 sa buntag. Nga naman, tungod sa akong kahadlok ug walay pagsalig sa akong kagalingon. Kabalo ko unsa ang akong kapasidad. Dili ni sa panghinambog mga igsoon. Kabalo ko na dali kay ko matintal. Dali kay ko mailad ni Satanas. Busa ang akong pagmata ug sayo tungod kana sa akong kahadlok. Tungod ka na sa akong kahadlok, sa akong kapakyasan. Kabalukon ang kadaugan anaa lamang sa pagsalig sa kusog ni Kristo, dili ka nako. Nan para nako, dili lang importante ang pag-ampo ug pamalandong sa iyang pulong, kundili usa ni ka esensyal na buluhaton para ako mabuhi. Sama na dili ko mabuhi, uban ang akong pamilya kung dili ko mo trabaho. Mapugos kog mata sa iyo para mo trabaho, kay kung dili, walay makaon akong pamilya, wala ko'y pambayad sa kuryente, walay bayad sa tubig. Sama usab na kinahanglan ko mumatag sa iyo para mo trabaho, mumatag ko sa iyo para survival sa akong kalag. Ikinahanglan ko sa Ginoo sa bisag usa ka segundo na dili ko niya biyaan sa paggiya kanako. Ing ana kagrabe ang akong pagsalig, dili sa akong kaugalingon, kundi diha sa Ginoo, kay kabalo ko na wala ko'y kusog sa akong kagalingon. Sa una mga igsoon, college pa ko, nagsimba ko sa Crossover Church, diha sa Jones Avenue, usa ka Pentecostal na simbahan. Mauni ang wali na akong nadunggan. Nianhi ko no si Kristo sa kalibutan, aron mamatay sa atong sala, kay labi kaayo ta kaimportante sa mata sa Dios. Hilabihan kuno ta ka espesyal na tawo, na bisan na lang na ikaw na lang ang nabilin sa kalibutan, mamatay lang gyapon si Kristo para kanimo. Nindot kayo paminawon, no? Grabe lang kaayo kabakakon. Paminaw, dili ta espesyal. Walay usa ka nato bisan gamay na angayan sa iyang gugma. Ang rason nganong namatay si Kristo kanato, wala kanato ang rason. Dili tungod kay espesyal ka, kung dili ang tanang rason gikan kaniya. Unsa ni na rason? Tungod kay gipili ta niya nakaluy-an og higugmaon. Dili tungod kay buutan ko og angayan tang luwason. Dili ang Biblia klaro kayo nagatudlo na sa dihang kaaway pa kita. Pamati mo sa dihang kaaway pa kita si Kristo nagahatag siyang kinabuhi unsay pasabot, sa dihang nagbukal pa ang kalagot sa Dios diha sa kahugaw sa atong sala. Iyang gihapong gipili na luwason ta. Nganuman, dili tungod kanato, tungod sa iyang katuyuan na mahimaya ang iyang ngalan gikan sa tanan niyang binuhat ug sa mga baba sa iyang giluwas, aron mapasidunggan ang kahabog siyang kaluoy ug kalalom siyang gugma. Ang usa sa pinaka-selfish na pangatarungan na ang numero uno kunong rason nganong namatay si Kristo, Jesucristo sa krus sa atong sala, para kuno maluwas ta sa impierno, kay espesyal man ta. Tinuod ang kamatayon ni Kristo nagabayad sa atong sala, busa malikay ta sa sala, mao ang kamatayon sa atong kalag ngadto sa impierno. Apan, paminaw mo dili na mao ang numero unong rason sa Dios.
Kung ang imong pagdawat ni Ginoong Hesus aron lamang ka maluwas sa impyerno, wala nimo masabtan ang ebanghelyo. Kung mao ang motibo sa imong kasing-kasing, selfish o self-centered ka na, kaayo na panghunahuna. Usahay ang atong pag-ampo kay Lord. Luwas sa taon ang akong pamilya para dili maadto sa impyerno. Sakto man na pag-ampo mga igsoon. Apan dili lang unta kutob ni ana ang atong pag-ampo nganuman. Mura manggugihimo nimo ang Dios na genie sa imong kinabuhi. Lord, tagay ko sa mayong panglawas. Lord, tagay ko sa akong panghinanglanon, matag adlaw. Lord, ilikay ko sa kadautan ug sakit. Ug kutob ra diha, dili na siya maawha. Ang pag-ampo sa kaluwasan dili lamang aron maluwas ta sa impyerno, aron maluwas ta sa kinabuhing pagpakasala. Gikapoy na ka sa imong sala. Dili kay Lord, luwasa ako para makapadayon ko sa akong sala. No, dili na siya mao. Gibasulan nimo ang imong sala, dili nakaganahan sa pagpakasala, naglaom ka sa kagawasan sa imong sala, naghandom ka na makahimaya ka ni Kristo sa imong kinabuhi, busa gitugyan nimo ang tanan diha sa Dios, ug ikaw nagsalig sa kausaban sa imong kinaiya. Unsa na kinaiya? Kinaiya na pagkabalaan. Adlaw-adlaw nimong gitinguha, adlaw-adlaw nimong gihandom, adlaw-adlaw ka nagaampo na, Lord, usba ko, Lord, himu akong balaan. Ang pagkabalaan na kinaiya, imo ka nang gitinguha. Unsay gisulti sa Ephesians 1:4, basahon nato. Sa wala pa buhata ang kalibutan, unsay gisulti diri? Pili na kita sa Dios diha kang Kristo. Unsay rason siyang pagpili? Aron mahimo kitang balaan. Aron dili ka mahimo magpadayon sa imong pagpakasala, dili na mao. Aron mahimo kitang balaan og walay sala sa iyang atubangan. Sa wala pa buhata ang kalibutan, ang ana-ana sa pangunahuna sa Dios ang atong kaluwasan. Apan unsay hinungdan siyang pagluwas kanato, aron kita mahimong mahisama sa kinaiya ni Ginoong Hesus sa pagkabalaan. Walay laing nilalang sa tibuok universo na nagahatag og perpektong himayag pagdaig kalipay sa Dios Amahan. Gawas sa iyang anak na si Jesucristo, busa ang gusto sa Amahan na makahatag tag himaya kaniya sama sa paghatag himaya kaniya diha ni Hesus. Mabuhat lamang nato kini kung kita nagatubo sa pagkabalaan sa pakigsama sa kinaiya ni Hesus. Nasayod ang Amahan na walay laing makahatag himaya kaniya gawas kang Kristo. Busa ang tumong sa atong kinabuhi, mao ang mahisama sa kinaiya ni Kristo aron mahimo kitang balaan, aron kita makahimaya og bug-os diha sa Dios Amahan. Pangutana, unsa man jay tumong sa Dios sa atong kaluwasan? Nganong giluwas man ta sa Ginoo? Tubag, the objective of God in saving us is not to make you happy, to make you successful and fulfill your dreams and aspirations in life, but Christ-likeness. Gusto sa Diyos Amahan na mahisama ta sa kinaiya sa iyang bugtong anak. Nganuman, tungod kay kita anak sad niya. Giadapta niya, dili aron madato ta, matuman ang atong gusto sa kinabuhi, mahimo tang adunahan, malikay ka sa kadautan ug labaw sa tanan, magmalipayon ta diri sa kalibutan, dili na mao. Kung mao na ang imong inspirasyon sa pagkakristohanon, susihain tawo ng imong kaugalingon, kay dako ang posibilidad na dili ka tinud-anay na kristohanon. Ambot lang ha kung nakabantay mo na nakadaghang tao, daghan na kayong tao nagsimba sa gitawag og prosperity gospel, kaning health, wealth, and prosperity na permi gitudlo na mao ang kaayuhan sa sakit, gitagaan taggahom kaalam aron mahimo unutang adunahan, successful, malikay sa kalisdanan ug ikaw matagamtam ang kalipay diri sa yuta. Dakuin tawo na bakak. Daghan mga tao na wala masayod na idolatry ka na.
Unsang klasing idolatry? Abi ninyo, idolatry kanang pagsimba lang sa imahin, ribulto ug statua, dili in tawon. Ang idolatry bisan unsa nga butang nga labaw naghigugma nimo kaysa Dios, labaw na imong gitagaan og atensyon kaysa Dios, idolatry kana. Daghang kay mga tao bisan pa og mga Kristohanon nahadlok og kasakit, pag-antos og pagsulay sa kinabuhi. Busa naghandom sila na tagaan sila kaharuhay sa Dios diri sa kalibutan. Idolatry man na mga igsuon. Unsang klaseng idolatry? The idolatry of comfort. Unsay binisaya sa comfort? Kahupayan o kaharuhay. Okay lang na muhatag kog pagsimba sa Dios basta dili lang niya hilabtan ang akong kahupayan o kaharuhay sa kinabuhi. Busa, sayon kay musimba sa Ginoo no, basta taganta sa kalipay, sa kadaugan, sa kabunda, sa kalampusan, sa kayuhan sa tanan natong sakit, apan lisod mosilbi kung kuhaon ng atong kalipay. Dili na mauhang gisulti sa Biblia, ang Ginoo sa Biblia pamati, nagasulay kanato unsay mas bililhon sa atong kinabuhi. Ang ato bang comfort, ang ato bang kayahay sa kinabuhi, o ang himaya sa iyang ngalan. Nagtuo mo sayon mo mata sa buntag, hangtod karon mga igsuon, permi lang yapon ko gastruggle pag mata kog buntag kay duka kay nga akong mata. Apan permi ko nagapahinumdom, mas labaw si Kristo kaysa akong kaugalingong kahupayan. Ang pagsunod ni Kristo ang labing importante kaysa akong katulog. Busa tungod ni ana, ako pod nagaampo na iya kong tagaan og kusog sa pagmata og sayo. Si Kristo mo ang sundanan sa atong kinabuhi. Siya ang blueprint sa kinabuhi. Kung magpatukod ka og balay, ang una mag-hire ka muna og architect aron mo gama sa plano og struktura, uban ang engineer. Musubmit sila og gitawag og blueprint, step by step na sumbanan aron makahimo ka sa balay sumala sa disenyo sa blueprint. Si Kristo mao ang blueprint sa kinabuhi. Pangutana, natao ba si Kristo na datos na pamilya? Natao ba siya sa kahayahay? Iya manggipili na matao sa usa ka dato? Dili sa usa ka pobre na pamilya, usa lamang siya ka pobre na karpintero. Nidako siya na namatay sa iyo ang iyang amahan na si Joseph. Busa siya nahimong karpintero aron nay makaon sa matag adlaw. Naninbasog siya usab sa kinabuhi para lang makakwarta, makapalit og pagkaon gamay. Parihan nato si Kristo na tao na pobre nang ginanglan og kwarta aron nay gamay mapalit pagkaon aron mabuhi. Apan bisan ni ana, dili kwarta ang tumong sa iyang kinabuhi. Dili ang madato, dili ang madunahan, dili ang masuccessful. Usara kabutang sa iyang kasing-kasing gaurus-urus ang paghatag, himaya sa iyang amahan, pinaagi sa pagsunod sa iyang sugo. Kini makita sa John chapter 4:34. Atong basahon. Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon, mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug paghuman sa bulaton sa iyang gipabuhat kanako. Kabantay mo, ang numero unong tinguha na nagkupot sa kasing-kasing ni Jesus, dili pagkaon, dili ang pagka-successful maadunahan, mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi, dili ang iyang gusto. Maupod ta. Si Ginoong Hesus mao ang sumbanan. Siya ang blueprint sa kinabuhi. Mauna ang tumong sa balang espiritu sa atong kinabuhi na mahisama kita sa kinaiya ni Hesus. Dili aron magmalipayon na ning kalibutana. Dili aron maharuhay. Na walay laing tumong damgo tingawha maong paghatag himaya sa Dios sa atong kinabuhi. Ug mao kana ang tumong sa balang espiritu diha kanato. Karon dadun ta mo mismo sa sulod sa kasing-kasing ni Kristo, sa dihang iyang gilukdo na ang sala sa kalibutan ug iyang gibati ang kabugaton sa sala. Gikan mismo sa baba ni Kristo, mabasa nato sa Matthew 26 verse 38. Unya siya mingon kanila, ang akong kalag naguul pag-ayo hangtod sa kamatayon. Ini nagpakita sa kalalum sa iyang kasakit ug pag-antos ni Hesus. Kini nakasakit dili na ni mahulagway sa tawhanong hulagway, kung dili sa kasakit hangtod sa kamatayon. Ug diri ninyong makita ang
putli na kasing-kasing ni Jesus. Ug mao kini ang sulod sa kinasing-kasing na pag-ampo ni Jesus. Makita nato ni sa John chapter 12 verse 27. Karon ang akong kalag naguol, ug unsa akong isulti? Amahan, luwas sa ako gikan niining taknaa, apan alang niining nga katuyuan mianhi ako niining taknaa. Diri ninyo makita ang hilabihan kaputli na kasing-kasing ni Jesus, na bisan pa sa tuman niyang dili mahulagway na kasakit, wala gyapon siya maghunahuna para sa iyang kaugalingon, kung dili ang himaya sa Dios Amahan. Nangutana si Jesus, unsa man ang akong isulti na amahan luwas sa ako? Dili, tungod kay mao kini ang katuyuan sa imong kabubuton para kanako. Unsay pasabot diri? Sama na nagampo si Jesus Amahan, ana ako sa tumang kasakit, ang akong lawas kasurinduron na sa tumang kasakit, apan dili gihapon ang akong pagbuot matuman, dili ang akong comfort. Kabantay mo? Si Jesus nagampo, dili ang prioridad ang kahupayan sa iyang kasakit. Dili ang kahupayan sa iyang kasakit ug pag-antos ang prioridad na mahimaya ang Dios Amahan sa iyang kinabuhi bisan pa sa iyang tumang kasakit. Nakabantay mo? Self-denial, paglimod sa kaugalingong gusto, giprioridad ang kabubuton sa Amahan sa langit, labaw pa sa kaugalingon kong kaharuhay, labaw pa sa kaugalingon nako na gusto, labaw pa sa kaugalingon akong pagbuot. Ang akong kauhaw mao ang pagsunod sa imong sugo sa akong kinabuhi. Grabe no? Nakita ninyo unsa kaputli ang kasing-kasing ni Kristo? Ang iyang tinguha sa pagsunod sa kabubuton sa Amahan, mao ang primero na rason siyang kinabuhi bisan pa sa kinatumyan sa iyang kamatayon. Ang pangutana, unsay kalabutan ani sa apostasiya? Ngano ato man yung sundon ang kinaiya ni Kristo sa pagtinguha sa pagsunod sa kabubuton sa Amahan aron kita malikay sa apostasiya. Holiness shields us from apostasy. Ang pagkabalaan manalipod kanato gikan sa pagkahagbong sa apostasiya. Ang pagsunod sa sugo sa Dios mao ang yawi batok sa pagkahulog sa apostasiya. Ang kinabuhi mura ka na og usa ka dako na kalasangan, ngit-ngit og perti kadaghan agianan, daghang kayong mga dalan padulong sa pagkasaag, sa pagkahagbong sa apostasiya, apan usaray saktong dalan. Naa sa imong mga kamot ang Biblia, mao ang mapa sa kinabuhi. Na makita si Jesus ang pulong sa Dios na nagsugo na sunda ang kinaiya ni Kristo aron dili ka masaag. Tanawa si Kristo og gugot, sunda ang iyang kinaiya sa pagkamasinugtanon, sa pagpaubos og gugma. Walay tao sa kalibutan na makasunod sa perpektong sugo sa Dios Amahan kung dili si Kristo lamang. Walay tao sa tibuok kalibutan ang perpekto na makahimuot sa Dios Amahan kung dili si Kristo lamang. Busa makahimuot lamang kita sa Amahan sa hingpit kung atong sundon ang kinaiya ni Kristo sa pagsunod sa Dios Amahan. Diri na nako nasabtan na ang pagpanilbi sa Dios dili ka na makaya sa kaugalingon natong kusog, dili na madala sa tawhanong paningkamot, tungod kini kay kita dili makapasar sa standard sa Ginoo. Ang gidawat na halad sa Dios mao ang halad ni Kristo. Christ is the key. Christ is the offering. Si Kristo ang Yahweh. Si Kristo ang Yahweh. Ang pagsunod sa kinaiya ni Kristo mao ang Yahweh paghatag himaya sa Dios. Makahimo lamang ta niini kung atong mata nakatutok ni Kristo. Balikon nako ha, para mas masabtan ninyo maayo. Ang pagkabalaan dili na madala tungod kay ni mata ka permig sayo. Inyong gisunod na
gisunod ko na mumata pud og sayo, nagampo man kag kalima, mas daghan pa kag ampo nako, nagpuasa man kag katuluses ka semana o kagihatag nimong tanang bahandi sa pobre, dili na mao. Nindot na siya nabuhat, apan dili na mao ang makabalaan nato. Kana tanan wala na ginadawat sa Dios Amahan, ug dili kana hingpit na halad. Wa ko nagsulti na dili maayo, pero dili hingpit na halad. Kung nagtuo mo na madala sa inyong kaugalingon paningkamot ang pagkabalaan, sayop mo. Mauni ang sulti sa Biblia mahitungod sa tawhanong pagkabalaan. Isaiah 64:6 atong basahon, ha? Basahon sa day nato ni. The path to holiness is Jesus Christ. Ang sundanan sa pagkabalaan si Kristo, ang pagsundog sa iyang kinaiyang pagkamasinugtanon, pagpaubos o gugma, mao ang yawi sa pagkabalaan. Karon basahon nato ang Isaiah 64:6. Sama kami sa taong hugaw ug ang among matarong nga buhat sama lang sa hugawng pahiran. Ngano man, ngano gitan-aw sa Ginoo nga atong matarong na buhat sama lamang sa hugaw na pahiran, na bisag unsa pa nato kabuutan ang buhat sa tao dili man na dawaton na halad sa Dios ug para sa Dios sama lang na sa mahugaw na trapo. Diri ninyo masayran ug mahibal-an unsa day kaputli ug pagkabalaan ang Dios. Nakahinumdum mo sa sugo sa Dios sa kapanahonan ni Moses sa dihang gipatukod sila og usa ka sanctuary diin ang presensya sa Dios magapuyo. Pahinumduman ta mo aron masabtan ninyo maayo unsay pasabot sa pagkabalaan na gipangayo sa Dios. Sa unang panahon, gisugo si Moses paghimo o gitawag og balay alampuanan o gitawag og tent of meeting. Kung nakabantay mo, kaning tent of meeting, dako kayo ni siya, no? Sa gawas, diri makita nato ang mga pari. Nag-asikaso sa mga halad sa mananap, sama sa baka, karniro, kanding, ug uban pa. Sa sulod sa tent, kaning sulod diri, kaning area diri na space diri, ang tawag ni ana kay holy place. Unsay gitawag ni siya og balaan na lugar. Diri pod sa ikaduha na tent, kaning diring sulod ikaduhang tent, ang sulod ni ana gitawag na siya og balaan sa tanang balaan, Holy of Holies. Ani na lugar ang high priest ra jud ang pwede mosulod sa usara pod ka tuig. Gitawag ang sulod sa tent og Holy of Holies, balaan sa tanang balaan, tungod kay ang presensya sa Dios anaa sulod mismo sa tent, sa ikaduhang tent. Dili ka basta-basta makasulod ani na tent kay gibabagan kini og usa ka baga na kurtina. Diring dapita nay baga kay na kurtina. Nan, kumupugos gani ka og sulod diha sa Holy of Holies, maugnaw ka sa kahayag sa pagkabalaan sa Dios. Kung nakita ninyo kaning usa ka panganod na naa diri, kani panganod, ang tawag ana kay Shekinah glory. Kaning murag aso diri na magpurag panganod, timailhan ka na naa sa sulod ang presensya sa Dios. Kaning tent, naani siya sa sentro, sa tunga jud mismo sa katilingban. Nganuman, timaan ka na ang Dios kinahanglan sentro sa imong kinabuhi o kinahanglan sentro ang iyang pagkabalaan. Gisugo sa Dios ang usa ka makahalad ang mga tao, kinahanglan ang imong halad dili masakiton, ug walay depekto. Kini nagsimbolo sa kaputli sa imong halad. Una, usa ka makahalad sa imong mananap, ipatong una nimo ang imong kamot sa ulo sa mananap, na ilang gihalad, simbolo kini na gipasa nimo ang imong sala diha sa mananap, aron ang mamatay para sa imong sala ang mananap. Ang mananap nagasimbolo kini ni Kristo. Kuhaon sa pari ang imong halad na mananap, apan usa siya mohalad, kinahanglan ang pari sad manghugas una sa iyang kamot ug tiil. Unsay pasabot sa paghugas, kini nagpaila na kinahanglan putli pud ang nagdala sa halad. Sa ato pa dili lamang halad ang importante, ikaw na nagahalad,
kinahanglan usab walay sala, makausa taga-tuig gisugo pud ang pinakataas na high priest, pinakataas na pari mao ang high priest sa pagsulod aning Holy of Holies diri. Usa ka tuig gisugo siya sa pagsulod aning Holy of Holies. Anang adlaw gitawag na sila og unsay tawag ana niya? Day of Atonement, Yom Kippur. Hangtod karon nagselebrar lang gyapon ang mga Jews og Yom Kippur. Usa siya musulod, kinahanglan ang high priest maligo una siya, dayon magsulob siya og simple na sinina og walay adorno. Kini nagsimbolo sa pagkaputli og kinahanglan pagpaubos. Kinahanglan una maghalad una ang high priest og baka para simbolo sa kapasayloan siyang sala. Ikaduha, maghalad siya kanding sa kapasayloan sa katawhon. Dadun niya ang sasulod sa Holy of Holies ang duha ka dugo sulod sa kupa. Dugo sa baka ug dugo sa kanding. Unya magdala pod siya insenso, mga pahumot na gihimo para lamang sa Dios. Dayon ipisik niya ang dugo sa baka una didto sa altar aron simbolo sa kapasayloan sa iyang sala. Ikaduha, ipisik niya ang dugo sa kanding alang sa kapasayloan sa katawhan. Pilaman ka minuto kasagaran magpabilin ang high priest sulod sa Holy of Holies. Duha hangtod sa 5 lang ka minuto ngano man kay perti ka kuyaw. Sipyat gali kag gamay naga kay panghunahuna dadautan o gamay lang na hunahuna atubangan sa balang Dios, patay jud ka. Unsa man ni ka importante? Aning hinumduman nato sa pagsuulog sa Day of Atonement, sa Binisaya pa, Yom Kippur, adlaw ka na sa pagpatabon sa sala. Ang pinakaimportante sa tanan ritual, balikon na ko ha, ang pinakaimportante sa tanan, ang dugo gikan sa putli na mananap. Ang imong halad na dugo, una sa tanan, kinanglan imong halad na hayop, walay depekto o dili masakiton. Kay kana siya nagsimbolo ni Kristo. Dili na gali depekto ang hayop na imong gidala masakiton gali, dili na pagadawaton kay dili na nagasimbolo ni Kristo. Kay ang hayop nagsimbolo kana sa kaputli ni Kristo ug ang kamatayon sa hayop nagsimbolo kana sa kamatayon ni Kristo ug ang dugo sa hayop nagsimbolo kana sa dugo ni Kristo. Sayop gani ang imong preparasyon sa hayop, anaa gani depekto, patay jud ka. Masipyat gani ka sa pagsunod, patay dayon ang high priest ngano man tungod kay kini timailhan o timaan sa pagkabalaan sa Dios ug dili gayud niya pagadawaton ang bisan gamay na sipyat sa imong paghalad. Pangutana, nganong lisod man kaayo muduol o pag-atubang sa Dios tungod kay walay tao makaduol sa Dios, kay ang Dios labi kaayo kabalaan ug bisan ang halad na iyang gipangayo kinahanglan gayud balaan sa tanan, balaan og perpekto, walay bahid na pagkasayop. Masigyat gani ang high priest, patyon siya dayon diha-diha sa Ginoo, kay ang Ginoo dili makadawat og halad na mahugawan sa bisan gamay na sala. Unsay pasabot niya na ang Ginoo dili mutugot sa bisan gamay na sala kay supak na sa iyang pagkatao by His nature. Ang iyang pagkatao dili balaan. Ang pagkatao sa Dios balaan, sa tanan balaan. Paminawan ninyo ha, karon sa dihang si Kristo gilangsang sa krus ug sa katapusan niyang ginhawa si Kristo misyagit. Unsa man ang iyang gisyagit? Tetelestai. Unsa man ang tetelestai? Nahuman na. Unsay nahitabo? Atong basahon kini makita sa Matthew 27 verse 51. Unya ang tabil sa templo, ang kortina kuno sa templo, nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta ug nangapikas ang mga bato. Unsay kahulugan sa pagkapikas sa tabil sa kortina? Sa kabaga sa kortina na kini hinabol sa hugot sa pipila katila aron mahimong maligon. Matud pa sa mga sulat sa una, ang tela kuno aning tabil kaning kortinaha
Grabe kalig-o na kini gisulayan sa pipila kadaghan ng mga kabayo sa paggisi apan wala gayud magisi. Unsa ni kabaga kaning kortinaha? 4 inches kabaga. Unsa ni kataas? 60 feet, mga tulukan dana. Unsa ni kagilapdon? Mga 30 feet. Perti kagahi, perti kalapad, kataas ang kurtina. Apan sa dihang si Kristo namatay, kini natabil nagisi ug natunga gikan sa taas ngadto sa ubos. Unsay pasabot ni ana? Dili ni siya ordinaryo na pagkagisi. Murag kamot sa Ginoo ang nagagisi. Una sa tanan, pasabton ta mo ang kahulugan sa tabel. Unsa may kahulugan aning tabel? Busa, makita na to ni sa Hebrews 4:16, no? Busa, dili kita magpanuko sa pagduol. Dili kuno ta magpanuko na sa pagduol sa presensya sa Dios, sa trono sa Dios. Din anaa ang grasya. Dinha madawat nato ang kaluoy, ang grasyas nga atong gikinahanglan. Kining tabel o kurtina, dili ni siya babag tunga sa mahugaw ug balaan. Dili na siya babag, ha? Kining tabel babag ni siya, tunga ni siya sa balaan ug sa balaan sa tanan balaan. It is a barrier between holy and holy of holies. Unsay pasabot niya na ang Ginoo sa iyang pagkabalaan, dili basta maduol sa bisan pa mga balaan. Unsay pasabot niya na, ayaw mo pagtuo na igo na ang regular na pagkamaayo o igo na ang regular na pagkabalaan, dawato na mo sa Ginoo. Ang Diyos sa iyang kinauyukan na kinaiya kay dili balaan. Ang Diyos balaan sa tanan balaan. Busa ang iyang gipangayo na pagsimba, walay mansa bisan unsa kagamay. Ang standard sa Diyos dili balaan, kung dili balaan sa tanang balaan. Busa iyang gipangayo na halad na makapahimot kaniya kay balaan sa tanan balaan. Karon pangutan-a ang imong kaugalingon, ang imo bang pagsimba kadiya balaan sa tanan balaan? Ang imo bang pagbinuutan, ang imo bang pagampo balaan sa tanan balaan? Diri na to masabtan ngano di ay bisag unsang paningkamot sa usa ka tawo sa pagsimba sa Dios, dili ug dili ka na igo sa pananaw sa Dios nga naman walay tawo na dili hugaw ug kamot. Pasabot niya na walay tawo na dili mansyado sa sala. Busa dili ta angayan na muhatag og halad sa Dios. Sa ato padiay ang but pasabot ni ana sa dihang namatay si Kristo, nagisi ang tabel. Nagpasabot diay na ang tawo na nibutang sa iyang pagsalig sa dugo ni Kristo, nahinluan na sa iyang tanang sala. Ang tawo naginluan sa dugo ni Kristo sa pananaw sa Diyos Amahan, balaan na siya sa tanang balaan. Ang tao na nagatugyan siyang kinabuhi diha ni Kristo sa pagsalig, mahimo na kining balaan na hingpit na makahimo nagduol sa pagsimba diha sa trono sa Diyos. Unsay gisulti sa Hebrews 4:16, ato ni siyang basahon. Dili kita magpanuko sa pagduol. Ayaw na kunog pagpanuko sa pagduol. Sa trono sa Diyos, din ana ang grasya. Dinha dawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Nganuman, ayaw na pagpanuko ug duol sa Diyos Amahan. Nganuman, makahimo na ta og ampo, makahimo na ta og pagsilbi, pagadawaton na ang atong pagampo, bisag kintahay nga atong kanta o sahayabag, pagadawaton na, bisag nga atong paghalad nato sa Ginoo dili perpekto, pagadawaton gyapon na ang atong pagampo, pagapaminawon ang atong pagkanta, pagadawaton ang atong pantang anuman, tungod kay buutan ka,
tungod kay maayo ka, dili tungod kay ang dugo ni Kristo nagahinlo na kanato sa hingpit. Balikon nako ha, nganong naghisgot ko niini, si Kristo ang yawi sa pagkabalaan. Si Kristo ang yawi sa pagkabalaan. Gigugasan na ka sa dugo ni Kristo, busa ayaw na ayaw paningkamuti na mabalaan ka. Ayaw paningkamuti na mabalaan ka. Ayaw haguyi ang pagkabalaan. Dili na nimo makabot. Anaa sa sulod sa imong kasing-kasing nagpuyo ang balang espiritu. Nganong nakahimo man og puyo ang balang espiritu sulod kanimo? Tungod kay ginluan na ka sa dugo ni Kristo. Balaan na ka. Dili sa imong kahago ug paningkamot. Tungod sa gibuhat ni Hesus. Diha kanimo. Ang pangutana karon, kung balaan na ta, ngano man daghan mangyapon tag buhat na dili balaanon. Tungod kay naapata sa atong unod, sa atong lawas na makasasala. Lagi imong spirito gibag-o na, gibanhaw na, o balaan na, apan giputos gihapon ta sa unod na makasasala. Sa ato pa, naay duha ka kinaiya na nagpuyo kanato, kinaiya sa Dios na balaan, o kinaiya sa unod na makasasala. Kinsa man ang atong sundon? Brother Mylix, ganahan ko mo silbi sa Ginoo pero pirmi mangyapon ko makasala tungod ka na sa imong pagtugyan sa gusto sa imong unod. Naana sa sulod sa imong kasing-kasing ang balaang espiritu. Naana sa sulod kanimo nagpuyo ang gahom na makahimo pagbuntog sa kalibutan. Naana sa sulod sa tanang gahom sa kadaugan. Ang problema kay wala ta nagasunod, wala ta nagatugyan sa matag adlaw sa atong Ginoo, wala ta nagaampo, wala ta nagapamalandong siyang pulong permi sa matag adlaw atong gipagutman ang atong espiritu. Mahimo lamang tagkusgan kung ang espiritu nato dili malnouris ug ato perming gipakaon sa pulong sa Dios. Balikon nato ang pundasyon sa pagkabalaan, pamati. Ang pundasyon sa pagkabalaan, nagsugod ka na sa pagsalig, faith, nagihatag sa Diyos kanimo. Wala nimo ni hagui ang pagsalig sa dugo ni Kristo na ang gahom sa atong kausaban. Na kita mahimong balaan ang pundasyon ana pagtuo diha ni Kristo. Nan, dili na lang ko magampo ani Brother Mylix, oy, dili na lang ko mamalandong. Salig man ka ang importante. Kabalo ba mo maigsoon ang tinud-anay na pagsalig? Gitawag ka na sa Hebro og imuna. Kaning word na imuna. Bantay mo ani, imuna. Pagsalig ka na nagapalihok nimo sa pagkabalaan. Nganong ni mataman ko sa iyo sa buntag, nagtuo mo ako ng kusog. Tungod kay gitagaan ko sa Ginoo ug imo na tinguha sa pagmata, sa pagpamalandong, sa pagampo. Dili ka na gikan nako, pundasyon ka na nagihatag sa Dios pinaagi sa pagsalig, pinaagi sa grasya. Diri na nako nasabtan nganong nabuka ang mata ni Martin Luther. Kinsa ninyo nakaila ni Martin Luther? Siya ang monk na niprotesta batok sa mga tudlo sa Katoliko. Ug nabuka ang iyang mata tungod sa iyang gibasa na Romans 1:17. Atong basahon, the just, unsa ning just sa Greek, dikaayos, shall live by faith. Para ato yung masabtan, atong basahon pud sa Binisaya. Ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Pamatian ninyo ha, ang gihimong matarong dili sa atong kagalingong kadingkamot, kundili ang Dios gahimo nato og matarong, mo na ang dikaayos. Wala nagpasabot na siya maayo na o matarong na kung dili siya gihimo na matarong. Kadto lamang nagihimo na matarong sa Dios pinaagi sa paghinlo sa dugo ni Kristo ang makaduol sa pagsimba sa Dios. Sabto nato nig maayo ha, unsay pasabot aning di kaayos? Kadtong gibag-o, katong gihinluan ang sala o gibanhaw ang kalag. Unsa pa? Kadtong gibalaan. The just katong gibalaan sa Dios
kadtura silang makaduol pagsimba sa amahan. Ang tao makahimo lamang pagsimba sa Dios kung iya kining gihimo pagsalig diha ni Kristo. Dawaton lamang ang imong halad kung kini gihalad sa kamot nga gihimong balaan sa dugo ni Kristo. Ang pagkabalaan, paminawan ninyo, dili na siya makabut sa bisang unsang paningkamot. Sa ato pa, ang pagkabalaan di ay trabaho na sa balaang espiritu. Sa dihang nidawat ka ni Kristo, sa dihang nituo ka niya, ug nagtugyan ka sa imong kinabuhi, diretso dayon, gibag-o ka, gibanhaw imong kalag, o gibalaan ka. Ang pagkabalaan di ay para inyong masabtan, duha na siya ka klase. Sa dihang nidawat ka, nakabaton dayon ka og gitawag og positional holiness by faith through grace. Nabatunan nimo ni pinaagi sa pagtuo. Kaning pagtuo gihatag ni sa imuha pinaagi sa grasya. Dili nimong gipaningkamutan, gitagaan ka grasya sa pagtuo. Kanina pagtuo mao kanina kahimo nato og positional holiness sa pananaw sa Dios. Ikaw wala nay bahid na sala ug ikaw makahimo na og duol sa pagsimba ug pag-atubang sa Dios na walay pagpanuko. Walay hesitancy. Nan buot bang pasabot tungod kay balaan na ka positionally, automatic na kang practical holiness na pug ka, balaan na pug ka sa practical, dili na siya mao. Sa dihang giluwas ka, positionally holy ka, pero practically, buot pasabot sa aplikasyon, hugaw pa kayo ka. Mauni ang wala nato nasabtan. Kaning gitawag nato og practical holiness. Unsa man ni siya? By faith, through daily surrender, with prayer, meditation, and obedience with love. Unsa man ni ang pagkinabuhing balaan na masama sa kinaiya ni Jesucristo, ang practical na holiness, mapariha lamang ta si Ginoo, mabatunan lamang nato ni ang kinaiya ni Kristo sa kinakasing-kasing na pagtugyan sa atong kinabuhi diha ni Kristo sa matag adlaw. Mabatunan lamang ni ang pagkabalaan kung ikaw nagagahin og panahon sa pakig-uban sa matag adlaw. Matag adlaw na pagtugyan sa kagalingon sa pagampo, sa pamalandong siyang pulong, ug pagtuman siyang sugo na naay pagsalig ug gugma. Apili jud ninyo og pagsalig ug gugma. Kanijong tulo buhata ning tulo aron malikay ta sa hambog ug legalismo. Kinahanglan buhaton nato na naay pagsalig ug paghigugma. Hinumdumi ni akong pulong kay labi kaayo ni kaimportante. Gahini jud in taon ninyo sa matag adlaw. Manong matag adlaw man, Brother Mylix? Kay mao man ang iyang sugo nato. Gahini sa matag adlaw ug panahon ang Dios sa pagampo ug pamalandong siyang pulong. Mao bitaw ningon siya, meditate on my word day and night. Sabot na sa matag adlaw. Kani akong gisulti, dili ni siya panghambog. Ako mumatag sa iyo mga alas 4 to alas 4:30. Nganong buntag man jud para ingnon ko mas Dios nun ko? Dili wala mo ko'y lain oras, daghan man gud makasamok nako sa tibok adlaw. Labi na sa adlaw na mo trabaho ko. Mao na sa sayura jud ko buntag malibre og dili masamok. Nan sa weekend mo mata kog dugay kay daghan man kog oras. Karon gibuhat mo ko ni aron ingnon ko na mas maayo ko kaysa uban? Gibuhat mo ko ni aron ingnon ko na mas tarong ko ug mas malamon ko? Dili. Ano man, paminaw nako, gibuhat ko ni tungod kay kabalo ko unsa ko kahuyang. Kabalo ko unsa ko kabuang na pagkatao, kabalo ko unsa ko kahugaw nga akong panghuna-huna. Nan dili ko ka-imagine na sa usa lamang ka segundo mubiya ang Ginoo nako, kay hadbong jud ko, kabalo ko unsa ko kahuyang na kung biyaan ko niya sa usa lamang ka segundo, mahugnaw ang akong kinabuhi, mga igsuon. Hulat ko sa amingon kanako, legalism man na imong gibuhat, Brother Mylix, kay naghagugog ka imong higuan. Pamati mo legalism kung nagtuo ka na pinaagi sa imong kusog. Wala taon kung bisan gamay sa ako bisan ganahan ko matulog pa, dili ko ganahan mo mata sayo sa buntag tungod kay ni mata ko pugos tungod sa akong grabing kahadlok. Asa man ni akong kahadlok? Gikan ba ni sa ako Dili mumata ko tungod kay gigugman ako ang Ginoo, na ako'y tinguha sa paghimaya o pagsilbi kaniya. Nan,
Asa maning tinguha? Gikan ba din ako? Dili oy, gikan gyapon ni sa Ginoo. Buong pag gisulti sa Biblia, it is He who gave us the will to do. Ang tinguha nagikan kaniya. Kung sibot pasabot na tinguha ka na nagibugna sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Kanina tinguha ako gyapon ning gipangayo, Lord, pamatayin taon ko sa iyo aron ako magahinog oras sa pagsimba kanimo. Makahimo ko buhat niini tungod sa pagtuo na ang kusog ni Kristo diri kanako makahimo og buntog sa akong kahuyang. Dili sa kaugalingong pagsalig. Na ang Dios ang akong kusog, bisan ang tinguha og kusog sa akong paghampo, gikan kana sa Ginoo. Ayaw taon pagunahuna na bisan gamay na atay kontribusyon. Wala ang tanan pinaagi sa pagtuo, diha siyang grasya na iyang gihatag kanato. Unsa tong gisulti nako balik-balik? The path to holiness is Jesus Christ. Ang dalan sa pagkabalaan mao si Kristo, ug ang praktikal na lakang sa pagkabato niini mao ang paghatag higayon, pagpamalandong, pagampo ug pagtuman siyang pulong na naay gugma ug pagtuo. Makabaton lamang kag kahimpitan sa esportanong pagtubo o pagkablaan kung mugahin ka og panahon sa pakiguban sa Dios. Wala di lain shortcut, walay laing pamaagi aron ikaw mahimong sama sa kinaiya ni Hesus na balaan. Pamati ako ninyo ug pamati ako ninyo. The practical steps towards spiritual maturity is fellowship with God in prayer and meditation and loving obedience. Importante ka na loving obedience. Kung dili ka kasunod sa simple na sugo sa Ginoo sa paghatag higayon kaniya, panahon kaniya sa matag adlaw, wala kay loving obedience. Og dili ka makabaton sa pagkabalaan. Dili sa imong kaugalingong kusog, kun dili sa pagsalig sa iyang pulong. Diri na nahuman ang atong pagtulunan mahitungod sa apostasiya. Gipaulahi ko nig tuyo kay ang pagkinabuhing pagkabalaan mao kini ang pinakaimportante o pinakakusgan na panagang batok sa apostasiya. Ang pagkinabuhing balaan diha sa paghigugma ug pagsalig sa Dios sa iyang kusog mao ang atong hinagiban. Ang yawi sa kadaugan batok sa apostasiya. Magaampo kita. Labing gamhanang Diyos, salamat sa higayon na imong gihatag kanako sa pagpaambit sa imong pulong, labi na gayud sa karon na among gitun-an sa pagkinabuhi na balaan. Dili kami makahimo og pagpanilbig, pagsimbag, paghimaya na makahimuot kanimo kung kami nagasalig sa among kaugalingong kusog, kung kami nagasalig sa among kaugalingong pagkabag-o o pagkabalaan. Dili na mo na makabot, Ginoo. Nagsalig mi o Dios na ang imong kusog mo'y magahatag ka namo sa pagkinabuhing balaan. Tabangi to ang nakadungog sa matag usa ka kasing-kasing karon na masabtan namo, maablihan na nga mong kasing-kasing, makita namo ang imong pagkabalaan, ang kalalom sa imong pagkabalaan. Tabangi kami o Diyos, pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa kasug, pinaagi sa balang espiritu na nagapuyo kanamo. Among ibalik kanimo tanan dungog himay pasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.